Sige daw, tumbaga ko ko diya sa comment section diya sa ubos. Naaba ko nabuhat nga dautan towards nimo. Parehanin niya, oh. Kaning una nga klase sa mga tao, mga basura manis katulingban. Mo yung klase sa mga tao nga kung makita gani silang tao nga nagbuhat o tinarong sa social media, naa dayo ikasulti nga bati. Kaya bayo kang nani nga klase sa mga tao, mga basurang klase nga tao, wala gani ko'y gipangayo nimo. Kaya wala kung kay ikahatag, kay lagi basura gani ka, di ba? Yan mo comment pa jud kag mga ingunana nga mura bag naa ko'y atraso nimo. Nakita gani kag tao nga nagbuhat og maayo nya banatan dayon nimo, komentan dayon nimo dili maayo nga mura bag naa siya sala nimo. Ngano day gibinuangan day ka, giagrabyado day ka, gitamak-tamakan day ka, di ba wala? Naabay sila yung nabuhat nga dautan towards nimo. Sige daw, tumbaga ko ko diya sa comment section diya sa ubos. Naaba ko yung nabuhat nga dautan towards nimo. Kung maka-comment ka, mura jud tagkaila, no? Kaning una nga klase sa mga tao, pagka naman lang yung isuga sa internet, nga grabing pagkaisuga yun, nga pag-abot ay tinuod nga kinabuhi, wala da ito'y agi. Wala da ito'y bilis sa katilingban, basura ra sa society. Nga pinakaon paganis ginikanan, kaya abig naalay access sa internet, grabing isuga makadaog comment. Pero nakalock da itong profile, walay sulod ang resume. Kanya nagtuo gid sila nga importante kaayo ang ilang gipang istorya diri online. Kay ba mo usa sa pinakadako nga butang nga ako nakatunan sa kinabuhi. Kay kung naay nagbuhat og maayo, suportahan na. Kung naay mga nagbuhat og dili gaayo, mga binuang dapat pangitaan nagpaagi para mapahunong na. Kana sigurado yun ko ana. Pero kung makakita ka ni kag tao nga nagbuhat og maayo, unya pugngan mo, nya sultian pa gyud mo dili maayo. Aw kabaw na ka. Nakananguna na nga klase sa mga binuhatan, di ka na sa mga tao nga walay pulos o basura sa katilingban.